Si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon nagpanalangin kanato og padayon naguban sa matag-usa nato ka kinabuhi ug padayon nga nagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Sa ato nga panag-uban, ato na usab ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig. Pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Gidasig ko ikaw sa paglitog og pagpasalamat. Gidasig ko ikaw paglitog. Thank you Lord. Salamat Lord Jesus. Magampo kita. Amahan mo nga Dios ang makagagahom ni ana usab kami amahan aron sa pagkat-on sa imong mga pulong. Ni ana usab kami o Dios aron sa pamati sa imong mga mensahe. Amahan ni ana usab kami aron pagpasalamat usab kanimo. Sa walay hunong nimo pag-amuma sa tanan nga gikinahanglan sa imong mga katawhan. Ug pagtubag ug pagpaminaw sa among mga hangyo kanimo. Imo usab kaming gitudloan og gigiyahan ug kidasig gilig-on sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi. Di nakapalig-on og nakadasig kanamo sa pagpadayon sa pag-alaga diha sa pagpabilin sa imong mga pulong. Amahan Dios nga makagagahom, amo na usab ka nga daygon, sidungkan, awitan, halaran sa among kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga sa tanan namong pagabuhaton giahi kami. Sa tanan namong ipamulong, ilid Ginoo ang among kasing-kasing, ang among nauna, nga ang tanan nga mogawas sa baba, makapaday, makapasidungog, makapasalamat kanimo. Makapasidungog sa imong ngalan. Giahi kami kay wala mi mahimo kun wala ka. I-bless Ginoo ang tanan nga naminaw makadungog karon sa imong mga pulong sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Og akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kailag higala labi na gyud sa inyong pamilya. Og dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo sa pag-share niini. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Dios. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa pag-atiman sa Ginoo. Good morning, good morning, good morning. Ilabi na sa itong mga kingsunan nga nagsunod sa atong FM station 101.3. Good morning, good morning, good morning ni Maiting Mandagat. Mayong buntag. Good morning ni Rochelle Gaba Singgit. Mayong buntag. Mayong pakiguban ni Jose Dandan Ombion o ni DJ FD Fortuna Donaire. Mayong nyali sa man ni pagbasa Good morning ni Usil Rab, no? Hello pastor, maayong buntag diha Pinas, dira Saudi, maayong gabi. Gabi diha, may gabi, may buntag. Good morning ni Sister Pamela Catalan Dinoyo. Good morning. Good morning ni Gaw Albert diha, marag tos lungsod, no? Good morning ni paring Joel, Maring Cora, Tia Rita, og Tio Jose. Good morning ni mo diya to. Tio, may buntag. Ato mga kigsunan nga naminaw sa ato ang programa sa atong FM station. Ilabi na usab ni Brother Pidong. Good morning. Og ni Nang Silira, Sirila, may buntag. Maayo nga pagpamainaw sa tanang mga Dinoyo family, De Villeres family, Tamayo family. Good morning, good morning.
Mayong buntag may pagpaminaw ni Brother Julius. May buntag nimo diha Brother Julius. Mayong buntag ni Sisi Gilor. Good morning. Ang Dios magapanalangin. O may buntag mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Nindot kairo ng atong hisgutan mga kaigsuonan kay makakaton kita sa paggamit ining pulong in Jesus name. Ang pulong in Jesus name mga kaigsuonan kinahanglan kantigutang mo gamit ni ini. Kinahanglan masayod ta kon unsaon paggamit ang pulong in Jesus name. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Belenario og ni Vivian. Mayong buntag nimo Sister Vivian. Og akong gidasig ang tanan sa pag-share sa atong programa para dili kay ikaw og ako ra makadungog ni ini kun dili ang tanang mga tao bisan ang dili magtotoo. Good morning ni Nars Buyan. Good morning ni Modi Asis. Kumusta man ka diha Cebu? Ay, may buntag, may pagpaminaw. May buntag, may paminaw no sa tanan. Siguro karong bulana mga kaigsuonan. Maron ang bulan mga igsuon nga moingon ta nga pagpangandam alang sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang uban dili mo sa ulog mga kaigsuonan kay naghilalis nagipangita pa nila ang pizza. Kanang wala pa kadumdum sa pizza o niya wala pa gyud taon pod ka wala pa meeting pa siguro ang uban muna nga wa pa gyud taon sila ka desisyon kung unsa gyud pizzahan na tao ang Ginoo. Muna wa pa gyud taon nila hatagig birthday ang Ginoo. Pero alang nato nga nakasabota nga dunay na tao ug dunay nahimugso alang kanato nga mao si Jesus. Mga kaigsuonan dili kinahanglan ang pizza. Ang gikinahanglan gipasalamatan nimo siya. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Mimi Mesias Flores. Good morning. Og ni Rolando Villarin Junior. May buntag ni Esther Pasa. Mayong pagiguban ato igsuon nga nanukad sa Thailand si Sister Susana Pablio matot pa bless morning Pastor Ginion Pastor Arasim sa tanan. Puno sa panalangin. Kumusta mo Pastor? Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Okay ra gyud mi diri Sister Susana. Salamat kay sa Ginoo sa ihang pagkamaayo nga paday naguban og paday na nalipod og paday nagatiman kanato. Sa mo ang pagpuyo no uban sa mga buluhaton nga gisalig sa Ginoo sa murag ni pilit gamay ang ato ang signal. Daghan siguro og dag-ong kay kalundog man to kaganina. Wala ko masayo og live kay nagkalundog mga kaigsuonan. Amo na nga gihulat-hulat nako nga muhayag-hayag para makita nako ang mga panganod. Mayong buntag ni Yamsis Aninaw. Maayong buntag Pastor Dalaygon ng atong Ginoo sa tanang panahon watching from Bukidnon. Dili na noon ko maka-live sa imuhang live Pastor kay gi-report akong Facebook sa tao nga dili ganahan sa pulong sa Ginoo. Sige. Kuan lang kanang gama na pog laing Facebook. Nasaria Pagaran, maayong buntag Pastor, request kog kanta matag adlaw Dalaygon ang Ginoo. Mag-uban kanimo kanunay. Sige si Consisa ko Kamige. Gorgonio, maayong buntag Pastor. May buntag sa tanan og kanimo Pastor Gideon Candelario. Salamat nakabalik na og live. Salamat kayo sa inyo hang pag-uban o paghulat sa ato ang hisgot kanunay sa pulong sa Ginoo diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko ang Dios magpanalangin kanato tanan. Good morning ni Bernardino Hinilaso. May buntag makig-uban diha. May buntag sab ninyo Bernardino. Og ni Caridad Abad Soler. Good morning Pastor. May buntag. Og ni Inday Dorlin Incabot Insay. Good morning Pastor. Sa pagkamaayo sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa Ginoo. Og akong gidasig nga matag-usa sa pag-share sa atong programa kay ang ato karong paghisgutan mahitungod ining pulong in Jesus name. Kinahanglan masayod ta unsaon kining paggamit. Pwede ba ning gamiton mga kaigsuonan sa panahon nga nagkalisod ka o unsa man poy angay unsaon mo pud paggamit.
Pwede ba nato nga ingnon nga ikaw kalisod pahawa in Jesus name. Niya daghan na kaayo nimo nga higayon nga nalitok ning in Jesus name. Lisod man gyapon. Basig wala mamao. Like example mga kaigsunan na kay kalisod diha. Moingon ka nga akong gihinginlan sa pangalan ni Hesus ikaw utang pahawa. Sa ngalan ni Hesus Kristo ikaw utang pahawa. Niya murag nagkadaghan naman noon ato nang klarohon mga kaigsunan, pwede ba nato nang gamiton ang in Jesus name sa panahon nga dunay kalisod? Atong giskutan kagabi mga kaigsunan kining kalisod. Kalisod unsay buhaton magampo. Kung naay kay kalisod hala ampo. Kunya kung naa kay kalipay ayaw sige katawa. Ayaw pag silibrar diha. Pag-awit hinuon o pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Nico Bijan Sermona. Good morning, Pastor Gideon. Thank you sa Word of God live from Himamaylan, Negros Occidental. Oy, good morning ninyo diha ko Bijan. Kumusta mo diha sa Himamaylan? Ang Dios magapanalangin kaninyo diha. Mayong buntag ni Angelo Sasa. Mayong buntag sa buhi nga Dios. Og labi na sa makagagahom. May buntag, mayong pakiguban ni Sister Elena Alisna. Blessed morning, Pastor, og sa imong pamilya og sa tanan diya. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ang Dios magpanalangin. Okay ra gyud kaayo mi diri. Gracias Ginoo, Sister Elena. Okay ra gyud kaayo mi diri. Awit makalangit mga kaigsunan, daygon. Magayuko sa pagkagamhanan mo, ang imong katauhan magasin daygon. Pagkahalang Matud pa ni GPC Santiago. Ingon dire mga kaigsuon, good morning Pastor. Kaon ta ninyo mga igsuon. Okay na, kaon no. Murag ako pag ikoy kaon. Salamat kay sa pagpanampit Sister GPC Santiago. Mukaon ako niya. Si Evangeline Laguras, maayong buntag. Konsisa Kamigig Gorgonio, maayong pagpaminaw. Si Ginging Simbron, good morning Pastor. O kay Pastor Russell, salamat sa Ginoo natong tanan. Kanunay magpatalinghog sa pulong si Ginoo. Dalaygon ang Dios. Si Bernadita Guhayon, upong maayong butag. Si Lornali Abaw og si Mitch Chili Toko. Maayong butag, maayong pakiguban. Doon ay mga request no. Lamang ato nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan sa pagkakaroon ang pulong sa Ginoo. Ang ato rong hisgutan mga igsuon, kining pulong bitaw nga in Jesus name. Unsaon nimo paggamit kining pulong in Jesus name? Pwede ba nimong gamiton sa pulong kalisod? Na moingon ka nga ikaw nga kalisod ay rebuke pahawa in Jesus name. Imuhang rebukon ka ng kalisod ba? So ato na nga tagaan ron ang pagtagad kay dili biya tanan kalisod mga kaigsuonan kanang bunga sa binuhatan sa tao. Dunay mga kalisod nga gitugot sa Ginoo. Og kung gitugot sa Ginoo kanang kalisod, pwede din na nimong rebukon kanang gitugot sa Ginoo. So sa may buhaton pananglitan na kalisod nga atong masinatian o niya kanang maong kalisod gitugot sa Ginoo. O niya ingnon nimo nga ikaw kalisod pahawa girebuke ti ka sa ngalan ni Jesus. O niya garon kay gitugot man na sa Ginoo. Kumbaga kanang
sa direct nga pag-istorya ba, kumbaga gikan sa Ginoo kanang maong kalisod. Kanang moingon tang Pastor Gideon, naa di ay kalisod nga gikan sa Ginoo. Ato nang lilion, ato nang tun-an karon sa ato nga panag-uban, mo nay ato ron nga hisgutan mga kaigsunan sa ato nga panag-uban. Daigo ng ngalan mo, o among Ginoo. Daigo ng ngalan mo, daigo ng ngalan mo, daigo ng ngalan mo, sa tanang panahon. Daigo ko ikaw sa matagal lang. Daigon ang ngalan mo sa tanang panahon, sa tanang adlaw, sa atong kinabuhi. Adlaw o gabi, daigon nato siya. Oras sa itong programa, alas 6:42 na sa kabuntagon. Ang inyong nadunggan nga programa mga kigsunan na nukadiri sa Malabuyok, province of Cebu. O nanukad pinaagi mga kigsunan sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. O kanunay na akong gidasig no, matag-usa nga inyuhan nga konon, inyuhan nga i-share kini ato nga programa. Sa Pastor, palihog apil sa imong pag-ampo ni Karen sa Nupaw na sa karon sa ICU. Ato nang iampo nga kana bitang mabuild niya ang iyang relasyon sa Ginoo sa taliwala sa kana bitang moingon man gud tang 50-50 buhi or balik sa Ginoo. Importante gyud na nga magampo ta nga ma-build niya ang iyang relasyon ngadto sa Ginoo, nga makapangayo og tabang kasiguruhan og makapangayo pasaylo. Bagay na pinaka-importante. May buntag ni Leonora Divibar, may buntag may pakiguban ni Pastor April Miaka, may buntag nimo diha Pastor og sa tanan nga mga kaigsunan des Pilipigan, may buntag. Si Nars Boyan, Pastor Gideon, mahilig rabak jud ko og moingon in Jesus. Pananglitan na ay magsakay unya hapit ra jud mi na slide sa pagsakay motor apan salamat sa Ginoo. Wala ra gyud og na ay ako gunitan nga mahulog og gipakoratan gani ta okay ra ba Pastor? Gideon basin panamas-tamas nas Ginoo. Salamat Pastor Gideon, maayong buntag. Nindot pod kayong pangutana ni Sister Nas Boyan atong isuon nga nanukad sa Bohol. Concerned pod siya aning paggamit ining pulong in Jesus name. Kon naamagoy mga panahon nga medyo wala kay nato mamatik di, bugal-bugal na di ay kana bitang moingon ta nga in Jesus name kayo, dili na siya angay litugon. Like example, nagsakay kag motor uni hapit masimplang unya sa dihang hapit masimplang wa madayon og simplang moingon ka nga in Jesus name kayo, wa gyud makuan, wala gyud madayon, dili na siya mao. Kanang pulong paglitok og in Jesus name ulahin na ato ni nga Tagalog pagtagad mga kaigsunan kining pulong in Jesus name. Kay daghang mga Kristohanon nga nigamit ni ini, ang problema sayop ang ilang paggamit sa pulong in Jesus name. Pati kanang kalisod, kanang utang, rebukeon. Ikaw nga utang sa ngalan ni Jesus, pahawa. Ikaw nga utang sa pangalan ni Jesus, I rebuke in Jesus name. Pahawa. Sayop na siya. Nganong sayop man mga kaigsunan, ato nang lilion kuno kining pulong in Jesus name, kano saan siya gigamit. Na ay mga bersikulo diha sa Biblia mga kaigsunan nga gibilin og mabasa nato kining pulong sa ngalan ni Jesus. Si Jesus ang nag-abli ni ini og nagsaad di ini mga kaigsunan nga usa kini ka authority nga
iyahang gibilin alang sa tanang mga magtotoo. Authority kini mga kaigsunan, gahom kini nga maghatag og agianan sa atong gikinahanglan. Sa Juan Kapitulo 14 versikulo 13 hangtod sa 14, ingon dinhi nga, ug buhaton ko bisag unsa nga inyong pangayoon sa ako ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. So dinhi giklaro mga kaigsunan 14, kon mangayo kamo bisag unsa sa ako ngalan, buhaton ko kini. Pero alang lang ni sa mga tao nga naagtuo nga nagbuhat. Hinumdumi sa gisundan ni ining maong bersikulo, miingon dinhi sa Juan 14:12, ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siyag labaw ug labaw pa niini, kay moadto man ako sa amahan. So diha pa lang mga kaigsunan kanang maong mensahe sa bersikulo 13, bersikulo 14, konektado ni sa bersikulo 12. Ang bersikulo 12 mga kaigsunan, nagtudlo ang atong Ginoo mahitungod sa ilhanan sa mga tinuod nga nagtuo kaniya. Ang tao nga tinuod nga nagtuo kaniya nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Kinahanglan ikaw ug ako masayod una sa mga buhat ni Jesus. Ang buhat ni Jesus mga kaigsunan, mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mao ang pagtabang sa mga kabus. Mao ang pagpagawas sa mga binilanggo. Kini atong mabasa diha sa Lucas Kapitulo 4, 18-19. Og kining maong authority mga kaigsunan, gamito nato ni sa panahon nga doon natay pangayoon. Sa panahon nga doon natay ihangyo sa Dios Amahan. Nga miingon si Jesus, kung mangayo kamo sa Amahan, pinaagi sa akong ngalan, kini akong buhaton, o kini madawat ninyo. Ang gipakita ni Ginoong Hesus mga kaigsunan sa panahon nga doon na kay pangayoon, dili kay sa panahon nga niabot na. Like example, nangayo kag butang, nangayo kag cellphone, moingon ka nga nakadawat ko og cellphone kay akong gigamit ang ngalan ni Hesus. Mura og kanang imuhang gitudlo, murag magic ang ngalan ni Hesus. Kinahanglan na siyang hanayon, ug mao ni ang rason nga nung nakig-uban ko kaninyo ni mong programa. Kinahanglan siyang hanayon. Kay daghan kay kong nadunggan gikan pa kaniadto bata pa ko nga mga magtotoo nga may gamit ni ini. Gani moingon sila nga akong madunggan nga naabitaw mga istorya nga dili maayo, like example magtotoo versus magtotoo. O niya murag magmarites bitaw kumbaga. Moingon ang usa nga mads kanang abi nimo hapit gyud magbulag silang kuan. Moingon pud ang usa, in Jesus name, in Jesus name. Wala gani madayon. Girebuke na noon ang wala madayon, mura ba og kanang murag wala malipay nga wa madayon. Abi nimo sis kanang hapit gyud magsinumbagay gyud ang atoang kuan katong igsuon ba. Hapit gyud magsinumbagay. Mao ba sis, in Jesus name, in Jesus name. Mga igsuon hapit ra gani. Wa gyud mahitabo. Imong gi-review ka ng hapit, murag wala ka malipay nganong wa mahitabo. Dili maayo mga kaigsuonan magpataka ta gamit aning pulong in Jesus name. Una sa tanan, authority ni siya. Authority ni siya mga kaigsuonan nga gibilin sa atong Ginoong Hesus sa pag-abli
ug paglaom nga ang imong pangayoon dili gid mapakyas. Puti pasabot sa di pa mahitabo doon na nagkaigi pwede ni siyang gamiton kining in Jesus name. Daghan nga mga madunggan nako mga kaigsunan, labi na kung mag-ampo na ay mga magpaampo nga, pastor kanang magpaampo ko sa akong kalisod. Ni unsa may imuhang unsa man nga bahin nga kalisod, sister? Magpaampo ko sa akong kalisod kay atin daghan nag utang. Sige sister, mag-ampo ta. Nya, mag-ampo na. Sa dihang mag-inampo ay ampuan ang iyahang igsuon nga nagpaampo, gigamit ang ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, ikaw utang, pahawa, wa kay authority, wa kay luna, niining akong igsuon, utang pahawa. Sa pangalan ni Jesus, mga igsuon, sayop na siya. Dili magic ang kana bitang pagpahawa sa utang. Kay kanang imong giampuan o kaha magampo ka, ikaw mismo nagampo ka tungod kay naa kay mga utang, naa kay kalisod, sige kag ampo, sige kag rebuke. Sa ngalan ni Jesus, ikaw kalisod, ikaw utang, pahawa, pahawa in Jesus name. Maabot ang panahon maluya ka. Ngano man, makamatikod ka nagkadaghan na manuning utang, sige ka gamit sa ngalan ni Jesus nagkadaghan maning utang. Wa man noon mawagtang ang kalisod. Tungod kay wala mamao ang paggamit nimo sa pulong ngalan ni Jesus, kanang in Jesus name. So kanus aman day na nimo gamiton. Ang tinuod mga kaigsunan, gamiton nimo nay sa panahon nga doon na kay buhatong ministeryo or pulong pag-alagad. Pananglitan, mag-ampo ka sa masakiton. Mag-ampo ka mahitungod sa gitawag panalangin. Kay mauman ay giingon nga bisag unsa imong pangayoon, pinaagi sa ngalan ni Jesus, madawat ni. Pero timan mga kaigsunan, timan niya, gitanyag lamang ni Ginoong Hesus ngadtos mga taong tinuod nga nagtuo. Nya timan ang tao nga tinuod nga nagtuo dunay gibuhat. Ya hinumdumi sa atong programa kanunay natong gilig-on kining pulong bitaw nga buhat mo'y pasultiha, dili maayo ang pulong mo'y pabuhaton. Kung naay kay kalisod mga kaigsunan, ang imong buhaton, susihon nimo ang hinungdan sa kalisod before nimo gamiton kining pulong in Jesus name. Dili tanan kalisod mga kaigsunan buhat sa kaaway. Dili tanan kalisod kana bitawng pagbuot sa kaaway. Kundili resulta sa atong binuhatan nga walay management. Sa panahon nga abudansya, grabe pong nakagasto. Sa panahon nga grabe pa ang trabaho, grabe po nga nakagasto. Karon nga nawagtang ang trabaho, nawagtang pod ang igagasto. Ngano man, walay savings, nag-abusar, pataka ra gasto. Ang uban, wa pagani ikapalit. Makita nimo murag daghan kayong ikapalit, kay daghan kayong butang. Pero ang resulta, inutang. Dili na siya pwede nimo nga gamitan og in Jesus name. Dili na siya magsilbi. Nga moingon kang ikaw kalisod, ikaw utang sa ngalan ni Jesus, pahawa.
Kining pulong sa ngalan ni Hesus, authority ni siya nga gamiton sa mga taong tinuod nga nagtuo. Ang tao nga tinuod nga nagtuo, tinuod siya nga nagkinabuhi, sumala sa pagkinabuhi ni Hesukristo. Kining ngalan ni kining pulong in Jesus name, magamit ni siya mga kaigsunan sa panahon nga doon na kay tabangan espirituhanon nga kahimtang, like example sa panahon nga doon na kay kaunsilan, tambagan nya imong ampuan, sa panahon nga doon na kay deliverance or deliverance, imo ni siya nga buhaton mga kaigsunan, dili pinaagi sa imong kusog, kundili pinaagi sa otoridad, authority sa pulong in Jesus name. Sama sa panahon diha sa Buhat, no? Buhat kapitulo 3 versikulo 6, ako ni nga nahinumduman mga kaigsunan, katubitang usaman siguro ni kabakol. Buhat 3 mao ba? Buhat 3 kapitulo 6, kani bakol nga si Pedro mga kaigsunan miingon nga wala koy salapi, wala koy bulawan, apan ihatag ko kanimo ang ania kanako sa ngalan ni Hesukristo nga nasaritnon, tindog og lakaw. Kini pwede ni siya nga ikaman mga igsoon sa mga naay mga balatian, naay mga sakit. Ang ato karon nga tan-awon mga kaigsonan, unsa ang mga kanus-an ni siya pwedeng gamiton kining pulong in Jesus name. Atong hinumduman ang mugamit ni ini katong tinuod nga mga taong nagtuo, katong tinuod nga magtutuo ba, pero katong tao nga nagtuo-tuo lang, dili magsilbi po ning pulong in Jesus name. Mahimo ni siyang epektibo sa imong kinabuhi kung ikaw mismo nga nagtuo nga nagbuhat ka sa buhat ni Jesus. Pero kung magsigi kag in Jesus name, wala gani ka mobuhat sa mga buhat ni Ginoong Hesukristo, dili mahimong epekto kining pulong in Jesus name. Pero kung mutuo ka mga kaigsunan nga nagbuhat ka, kana bitang nagkat-on ka sa mga buhat ni Jesus, magamit nimo ning pulong in Jesus name. Pinaagi sa pagtuo, pagproklamar, pagsalig, kining pulong in Jesus name mga kaigsunan, epektibo ni sa mga taong tinud-anay nga nag-alagad sa Ginoo. Mga kahimtang nga dili angay gamiton kining pulong in Jesus name. Panahon kana bitaw na ay pagpanunglo, na ay pag-away, panaglalis, kanang na ay mga pagkigchismis, paghimantay o uban pa, dili maayo nga gamiton kini nga lang in Jesus name. Ang in Jesus name mga kaigsunan, gamiton lamang ni sa panahon nga mag-ampo ka, nakigsulti ka sa amahan. Gamita ang ngalang ni Hesukristo sa panahon nga mag-ampo ka, i-address sa ngalan ni Jesus. Gamita kung panahon nga muhimo kag deliverance o mag-ampo ka og tao nga masakiton. Pero kung dunay magpaampo nimo, like example, magpaampo ka sa problema na ay tao nga magpaampo sa iyang problema sa iyang balay, problema sa iyang pamilya, problema sa iyang trabaho, gamita ang ngalan ni Jesus. Pero kinahanglan imo ni siyang gamiton dili sa panahon sa kanabitang pag-rebuke sa kalisod. Like example,
Magampo ka sa tao nga nagpa-pre-request mahitungod sa kalisod. Ingnon nimo niini. Amahan, ako nagaampo nga imong tabangan akong igsuon, nga iyang masabdan og imo siyang tagaan og pamaagi nga iyang masabdan ang kining kalisod. Ako og ang akong igsuon midangop kanimo niining takna. Tungod kay nagatog nagalaom kami nga ang kalisod nga giatubang karon sa akong igsuon, ikaw lamang ang makahatag og solusyon. Ako siyang isalig kanimo, ako siyang itugyan kanimo, ug kami nagatuo nga ang among mga apag-ampo imong tubagon. Sa pangalan ni Hesus, kana, in Jesus name, amen. Dili kay na kay nagpa-pray nimo unya imuhang ang pre-request nga, Brad, sis, pastor, magpaampo ko kani bitaw na ako'y kalisod sa kong panarbaho. Unya ingnon nimo nga in Jesus name ikaw kalisod pahawa. Ang dili na siya mao nga paggamit. Dili na siya haom nga imuha nga rebukon ang kalisod pinaagi sa ngalan ni Hesus. Ang imong buhaton mga kaigsuonan, imo na siyang gamitan sa ngalan ni Hesus. Dili kay kanang imuhang rebukon kanang gitawag kalisod o kaha na say mga problema. Ang imong buhaton mga kaigsuonan mao ni sa panahon nga adunay magpa-pre-request nimo, like example, sa panahon nga adunay magpaampo nimo diha sa imong pag-alagad sa Ginoo, like example na asay problema sa iyang pamilya, gamita ang in Jesus name, dili pag-rebuke sa problema. Like example mo ingon ka, amahan Dios nga makagagahom, niya kami nagampo kanimo kuyog sa kong igsuon nga nagatubang og dakong problema. Wala ko masayod unsa iyang problema, apan nasayod kanining tanan. Among gipangayo kanimo nga imo siyang giahan, imo may pakit-on og mga pamaagi, tagaan og mga pamaagi nga makalingkawas ang akong igsuon sa mga problema. Kami nagasalig nagatuo kanimo kay ikaw lamang ang among paglaom. Kamito nimo in Jesus name, amen. Dili kay imong ampuan ang usa ka tawo nga ingnon nimo nga ako nagaampo kanimo amahan sa pangalan ni Hesus, problema pahawa. Dili na siya mao. Atong hinumduman ang paggamit og ngalan ni Hesus kanang pulong in Jesus name, dili na siya pwedeng murag magic. Dili po na pwedeng murag sungog, murag gigamit nimo sa sungog o kaha kasuko. Walay pag-ilas Ginoo. Dili na siya mao mga kaigsunan. Mao na nga ang resulta wala gyapon epekto. Unsaon paggamit ang ngalan aning pulong in Jesus name or kining pulong in Jesus name? Una sa tanan, sa panahon nga mag-ampo ka, mga ikagtabang sa Ginoo. Like example, may ka Ginoo, tabangi ko nga mabuntog nako ang bisan unsa nga mga lingla, makadaog ko sa pag-atubang niining mga pagsulay, lig-un ako. Kini ako mga pag-ampo kanimo, amahan, sa ngalan ni Hesus. Amen. In Jesus name, amen. O kaha, kanang modeklara ka mga kaigsunan. Like example, moingon ka nga sa ngalan ni Hesus. Sa ngalan ni Hesus, ako mubarog, ako mulikay sa bisyo. Walay gahom ang bisyo sa akong kinabuhi. Walay authority ang kaaway, ang dautan sa akong kinabuhi. Sa ngalan ni Hesus,
That is declaration. Mo na'y gamitan nimo anang in Jesus name. Kanang pulong in Jesus name sa pangalan ni Jesus. Dili kay imong rebukon mga kaigsunan, kamo ingong ka nga ikaw demonyo, ikaw satanas, ikaw daotang espiritu nga nias akong lawas, gihinginlan ko ikaw. Nintuo day ka nga naa day kay daotang espiritu, nagsabong di na diha sa imong kaugalingon. Dili na siya mao nga paggamit mga kaigsunan. Ang in Jesus name mga kaigsunan, gamito na siya sa panahon nga mag-ampo ka, doon na kay pangayoon sa Ginoo, sa panahon nga doon na kay kana bitawng deklarasyon, ideklara mga kaigsunan. Diha nimo gamiton ang pulong in Jesus name. Unsaon nimo paggamit, Pastor Gideon, unsaon nimo paggamit kining pulong in Jesus name sa panahon nga dunay problema? Ayaw siya rebuke ka ng problema. Pangayo sa Ginoo, dili maayo mga kaigsunan nga moingon ka nga in Jesus name ikaw nga problema pahawa. Ikaw nga kalisod pahawa. Nya sagulan pa nimo speaking tongues. Mga kaigsunan, dili na siya kanang maingon ko nga dili na siya epektibo. Kay dili na siya mao ang paggamit. Kay wala na gitudlo sa Biblia. Sa panahon nga aduna kay problema, pag-ampo kas Ginoo. Ingna nga Ginoo, tabangi ko sa pagsulbad sa akong problema. Tagay kog mga pamaagi, tagay kog mga plano. Tabangi ko nga makakita kog dalan sa paglingkawas sa problema. Sa ngalan ni Jesus, amen. Dili kay imuhang rebukon ka ng problema mga kaigsunan unya ingnon nimo sa ngalan ni Jesus, ikaw problema pahawa. Sa man ang budget. Like example sa ako nang gikaingon kung doon na kay kana bitawng iprograma na kay mga pangandoy sa imong kinabuhi, pwede mo nang gamiton ang kanang pulong in Jesus name. Ako nagatuo, akong gideklara sa ngalan ni Jesus nga mulampos ka sa imuhang pangandoy. Sa ngalan ni Jesus, I declare in the name of Jesus. Muna'y mga gikinahanglan nimong masabtan mga kaigsunan. Pero kung doon ay mga halimbawa na ay mga kalisod, atong hinumduman kining kalisod, dili tanan buhat sayawa. Dunay mga kalisod nga gisgutan diha pagtugot sa Dios. Unya dunay mga kalisod sad nga panalangin. Dunay kalisod mga kaigsunan nga maghatag nimo og kabag-uhan. Dunay mga problema kalisod nga maghatag nimo og kausaban. Kung maghatag gani nimo kausaban ang kalisod, ayaw rebuke ka. Ayaw siya rebuke ka. Pasalamati ang Dios. Kay dili tanang kalisod o problema magdala nimo kalaglagan. Dunay mga kalisod o problema nga magdala nimo og panalangin. Like example, kabag-uhan. Dili tanang pagsulay magdala nimo og kalautan kanang kalaglagan bitaw. Kun dili dunay mga pagsulay nagdala nimo og kanang kaharuhay, panalangin.
Sa panahon nga dunay mga pagsulay, ayaw dayon rebuke ka. Sa panahon nga dunay kalisod, ayaw dayon rebuke ka nga murag muingon ka nga murag giuran-uran na nimo kaning pulong sa ngalan ni Hesus. In Jesus name. Ikaw kalisod, ikaw problema, in Jesus name, pawa. Murag ka gadua-dua anas pagpangalagad, galito ka nga wala nimo, murag wala sa lugar, dili kay murag wala, wa gyud sa lugar. Now atong hinumduman mga kaigsunan, ang mensahe sa Dios pinaagis mga apostoles sama ni Santiago. Kapitulo 1, 2 ug 4. Imong makit-an diha nga naay mga pagsulay gitugot sa Ginoo para mahimo kang bulahan. Nga magdala kanimo og kahibalo aron makalahutay ka sa pagpangalagad. Naapoy mga kalisod o problema nga kana bitang pamaagi kini aron ka makakaton. Pamaagi kini aron ka makaamgo. Like example, disiplina. Diin mabasa nato sa libro sa Hebreo. Kapitulo 12. Imong makit-an diha mga kaigsunan. Naapod sa libro sa ni David. Libro ni Solomon. Naapod sa libro mga kaigsunan ni Job. Si Job mga kaigsunan, grabe to iyang problema. Unya, mura to og kanang makaingon tang basuka, kana bitang bumper to bumper nga problema. Kanang bumper to bumper ako ning ipasabot kana bitang traffic kay nga problema, kabantay mo kanang moadto mong syudad. Nga kanas tungod sa kadaghan kay sakyanan nag bumper to bumper, kanang bumper to bumper. Kanang sakyanan na sa bumper sa tubangan ug sa likod doon na sa mga bumper. Unya sundan dayon pug laing bumper, laing sakyanan bumper to bumper, kanang nagdugol king sakyanan ba tungod sa grabe nga traffic. Walay putol nga sakyanan kumbaga. Kanang bumper to bumper nga problema aron masabtan ninyo, kanang wa pa gani mahuman ang problema, napoy problema sama sa panahon ni Job. Nangamatay ang gipangkawat ang iyahang mga kabtangan, nangamatay ang iyahang mga katabang, wa pa gani mahuman, napoy laing problema. Wa pa gani mahumag sulti ang problema, napoy laing problema. Nagbumper to bumper ang problema. Kung imo lang taon mga kaigsunan sa kinabuhi ni Job, ang problema ug ang kalisod gitugot sa Ginoo aron makita ang pagkamatinud-anon ni Job sa pagtuo niya sa Ginoo. Sa panahon po ni David, kini atong mabasa mga kaigsunan sa panultiho dili ni panultihon kay ang panultihon Solomon. Diha sa Salmo 119 bersikulo 66. Imong makit-an dinhi ingon si David, sa wala mo pa ako siluti naisalaag ako. Apan karon gituman ko ang imong mga pulong. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga samtang si David haruhay pa kaayo, gipakita diha nga layo sa Ginoo. Pero sa diha nga gisilutan siya, ang pulong dinhi nga gigamit kining gisulutan, dili gisilutas kamatayon. Sa dihang gisilutan siya or kanang ibutang natong gidisiplina, nakakaton siya. Si Pablo sad miingon nga kung dunay mga pag-antos o kalisod, angay kitang magpasalamat. Kasi sa panahon nga dunay mga antosonon, diha ta makakaton sa paglahutay sa pagpangalagad sa Ginoo. Si Solomon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, doon na pod siya'y mensahe mga igsuon. Ako ni nga tan-awon diha sa panultihon. Doon ay mensahe si Solomon
naa sa panultihon kapitulo 20 mo siguro to na ko nabasa. Kining kapitulo 20 naghisgot po ni og kanang bisyo, pero naa atos katapusan. Kani panultihon kapitulo 20 bersikulo 30. Ingon din usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian. Una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Kung kikinahanglan gyud nga makaagita og kalisod, makaagita og kanang kapaitan para makakaton ka, uy ayaw rebuke ka. Dili maayo mga kaigsunan nga imong rebukon ang pamaagi sa Dios. Dili maayo nga hinginlan nimo ang mga gitugot sa Ginoo. Aron ka malig-on, aron ka panalanginan, aron ka mabag-o, aron ka matarong sa pag-alagad nimo sa Ginoo. Pwede nimo siyang rebukon, pero kanang tarongon nimo paggamit. Like example, ingnon nimo pag-rebuke kanang naa kay mga kalisod o problema. Ingnon nimo nga akong gihinginlan ang kabalaka, kadlok sa ngalan ni Hesus. Kanang dili ka mahadlok ba? Kantigo kang muatubang, kantigo kang mudawat. Like example, kung dunay kalisod nga gihimo sa kaaway, or kung kaaway ang naghimo, sa ako nang gikaingon, kung dunay problema kalisod, ang imo unang buhaton, susihon nimo na siya. Susiha isa nimo rebukon. Ayaw ninyo ni kalimti. Ang proseso inani, na kay kalisod, na kay problema, na kay balatian, ug uban pa. Susihaon sa hinungdan. Kung gikan sa kaaway, rebuke ka. Rebuke ka. Pero kung kabubuton sa Dios, dawata, pasalamati ang Dios. Unya ang imuhang pangayoon sa Ginoo nga lig-unon ka, nga makalahutay ka. Time pa Pastor Gideon, unsaon po nako pag-ila sa kalisod o problema balatian gikan sa Dios or pagbuot sa Dios? Disiplina. Or unsaon nako pag-ila kaning kalisod problema mugna ni Satanas? Ay nani ni siya. Sayon ra kayo na siya susihon. Tan-awa ang imuhang kaugalingon. Una ang imong binuhatan. Ang imuhang pinulungan. Ang imuhang pagdumala sa imuhang kaugalingon, tan-awa, susiha. Kung sa imong pagsusi, nagtinarong ka, sibo gyud sa Biblia, unya kanang pagsusi nga dili mag-agad sa imuhang lang gusto, kundi sa kabuton o gusto sa Ginoo. Pwede nimo nga ikonsulta sa mga alagad sa Ginoo ang imuhang nabuhat, ang imong nahimo, ang imuhang mga gipamulong. Importante kay na kanang gitawag examination, self-examination. Imo na siyang eksaminon kung nagtinarong ka sa imong pagpangalagad, unya naagyapon ang kalisod, naagyapon ang kawaladon, problema, kana pwede nimo na siyang gamiton. Pero pwede nimong gamiton ang kanang in Jesus name, pero dili pwede mga kaigsunan nga imo habitang rebukon kanang in Jesus name ikaw nga kalisod. Imo na siyang susihon unsa pod nga klaseng kalisod. Imo na siyang pisa-pisahon. Like example, naglisod ka, nakas kawaladon karon. Nganong naamang kas kawaladon? Imo na siyang susihon. Like example, naning kamot kapag ayo, unya
wa magyapon makalingkawa sa kalisod. Inani ni siya, basi og sige kag paningkamot, sige kag trabaho, dako kag income, dako kag baol, dako kag ani, pero dili gani kaabtan ang imong ani ug imong income sa lain na pud nga ani. Makapangutang na sad ka. Nya inigsusi nimo kugihan magkakayo niya daghan magkagtrabaho, naa man kay mga income pero nganong lisod man. Unya moingon kang speaking pagpangalagad nagtinarong man ko. So diha sa pagpangalagad imo nang susihon kung tinuod ba kang nagtinarong. Like example, ang pagpangalagad man go dili man go na ingon nga nakasimba na ka, nakaalagad na ka, nakaampo, nakaawit na ka diha sa simbahan, nakaalagad na ka. Speaking about pag-alagad, daghan man gud kang susihon diha. Una sa tanan ang imong pag-asawa. Self-examination mga kaigsunan, dili na siya dali diha mahuman. Unsa may posisyon diha sa imong balay, bana ka, susiha ang imong pagkabana, susiha ang imong pagkaasawa, susiha ang imong pagkaginikanan, imong pagkaanak. Basig diha dapit ang hinungdan nganong naa kay kalisod. O kaha wala ka mobuhat sa pamaagis Ginoo aron ka iblas panalanginan ang imong paningkamot. Hinumduman nato mga kaigsunan ang Dios nagbili nag mga pamaagi o mga minsay nga nagsugilon sa mga hinungdan nganong ang tao dunay kalisod. Bisan kung daghag ani, daghag uma, dagkog trabaho, dagkog sweldo, pero utang-utang mangyapon. Tungod kay susiha basin kung wala nimo buhata ang pamaagis Ginoo. Wala nimo buhata ang paghalad og maayo. Katong mga reject ang imong gihalad ngadto simbahan. Or do na kay mga saad wala nimo tumana. Dunay mga butang nga imuhang gi halad ngadto sa Dios. Mga butang nga iya sa Dios imong gigamit. Hinumdumi mo resulta gyud nagkalisod. Dili na pwede nimong rebukon. Ang buhaton nimo imo nang usbon. Like example sa amo ang sitwasyon sa una. Akong sitwasyon sa una ning tuok kog ikanapo. Unya ako nga ning tuog ikanapo, salamat sa Ginoo ning tuo pod og ikanapo akong asawa. Karon, ang among ikanapo nga angay na untang ipadala sa mga tao nga hatagan ni inis Ginoo. Kay kung imong lantawon manggod ang Numeros kapitulo 18 hutdan ninyo na pagbasa nga ang ikanapulo balaan iya gyud na sa Dios. Karon ang Dios mismo nagbuot sa bahin nga iya sa Dios. Iya ning gihatag ngadtos mga nag-atiman sa templo. Ako ug akong asawa pareho nga nagtuo sa Dios mahitungod sa pamaagi sa Ginoo nining kanapulo. Karon ang nahitabo ang akong asawa kaniadto adili ang asawa na kaniadto kanang ang gibuhat sa akong asawa wa ko kabalo nga iya ning gipalit og baboy ang among ikanapo. Karon ang baboy nga iyang gipalit para motubo ang ikanapo, namatay ang baboy perting pataya. Isa siya ning kumpisal nanugid siya nako nga pasayloon unta ko sa Ginoo nga nabuhat nako ang sayop. Ang ikanapo nato akong gipalit og baboy nga wa ko mananghid nimo. Gahilak siya. Unya namatay ang baboy. Ako sang giingnan nga sayop ang imong ibuhat. Wala ta kasunod ana sa Ginoo.
mangitag pasaylo. Mo na nga nangayo mig pasaylo. Sukad adto mga kaigsunan, among namatikdan nga naguban ang Dios namo. Naamay mga pagsulay, naamay mga kalisod, pero dunay mga solusyon. Tinuod yun nang giingon diha sa Biblia nga kung tumanon ra gyud nato ang tanang pamaagi sa Dios, buhaton ra gyud nato ang iyang mga pamaagi, dili gyud niya sirad-an ang taguanan og panalangin nga mao ang langit. Ingon diha sa Deuteronomio kapitulo 28 sugod 1 hangtod sa 14 alang sa mga nagtiknot. Ablihan sa Dios ang taguanan sa panalangin nga mao ang langit. Ug gibubo niya sa mga tao nga nagmatinud-anon nga nagbuhat sa iyang pamaagi. Nya gideklara diha nga dili na kamo makapanghulam. Kamo na mismo ang magpahulam. Kung maghalad tag mga maayo nga halad para sa Dios, tanan natong paningkamot iblas. Tanan natong taguanan og panalangin dili makabsan. Like example, savings. Dili na siya mawad-an og savings. Kana kung naghalad tag pinakamaayo og halad ngadto sa Ginoo. So kung dunay nagkalisod mga kaigsunan, ayaw na siya rebuke ka. Like example na kay kalisod karon na kas kawala doon. O si saha o sa basig tapulan ra po ka kayo. Kugihan kang mo rebuke pero tapulan kang mo trabaho. Kugihan kang mo rebuke pero tapulan ka nga muhalad ngadto sa Ginoo. Tihik ka. Usa may kapuslanan ang pagsigig in Jesus name. Usa may silbi ana nga ikaw may gamit og in Jesus name, wa man ka mutuo ni Jesus. Wa man ka mutuo sa Dios. Hinumdumi ang pulong in Jesus name, authority ni siya nga gihatag ni Jesus ngadto lamang sa tanang mintuon niya. Og ang tanan nga mintuon niya nagbuhat sa iyang mga buhat. Mao bitaw nang niingon si Jesus, kung mutuo mo nako, magbuhat mo sa akong mga buhat. Ang pulong mga buhat nga gisgutan ni Jesus, mga teachings, mga pagtulunan. Unsay giingon ni Jesus, ihatag kang Cesar ang alang kang Cesar. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Dili na magsilbi mga kaigsuonan kung dunay mga kalisod. Kawalad-on unya imuhang ingnon, ikaw nga kawalad-on, ikaw nga kalisod, gihinginlan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Uy susiha usa. Susiha kay dili na siya magic. Susiha mga kaigsuonan kung unsay hinungdan nganong na kay kalisod. Like example, relasyon sa magtiayon bana og asawa na kalisod. Susiha kung basi og bati ra pug kay batasan sa imo bana or bati ra kay batasan sa imong asawa. Wala nimo gamita ang kinaiya ni Jesus Christ ang pagkamapobsanon. Doon naman goy mga tao god nga makalimot niini nga kumo kay muran siya mo oy padre di pamilya bisag asawa kay siya mo'y nagtrabaho ang banawa. Or kaha ang bana mo'y nagtrabaho, ang asawa mo'y umawa. Pero ato hinumduman, kana bitaw mabilin sa balay, dako biya kay nagsagsweldo kung una-unaon lang kaysa nagtrabaho kas company. Kung nagtrabaho kas company, asawa man o ang bana, o niya na ay mabilin diya sa inyong balay, muingon ta nga way trabaho, daghang inang trabaho. Kana lang pagbantay sa balay para walay kawatan nga muanha. Kana na lang pagpanghipos, pagpanglimpyo, pag-atiman diya sa balay, perti nang bisiha, lisod kay na.
Dili gyud nato tuuhan abi kay naay nabilin ras balay wala nay trabaho. Naa nay trabaho. So ang susiho nato mga kaigsunan, like example problema sa relasyon. Imong susiho na imong kaugalingon. Maayo ba kong bana? Maayo ba kong asawa? Maayo ba kong ginikanan? Maayo ba kong anak? Kinahanglan na agyoy self-examination ang matag usa ka miyembro sa Pinoyanan. Nya kitang mga ginikanan, kitay mangulo sa atong mga anak. Mutudlo ni ini para makakaton sila paggamit sa ilang kaugalingon para sa unahan sa ilang kinabuhi kanunay silang panalanginan sa Dios. Sa ato karong nga panag-uban, gitudloan o gigiyahan ta sa Ginoo sa mga pulong nga ato karong nadunggan sa paggamit ining pulong in Jesus name. Kung dunay mga problema, dunay mga kalisod, dunay mga balatian, like example, naibalatian diha, nagkasakit og like example atay. Unya imong rebukeon ang sakit. Doon na po'y uban nga mo rebuke mga kaigsonan sa dako na gyud kaing sayop. Nga ang rebukeon imbis sakit, ang atay mo noy rebukeon. Moingon nga, ikaw nga atay, gihinginlan ko ikaw sa ngalan ni Jesus gawas. Nagawas naman nun ang atay. Kinahanglan kita nga mogamit aning pulong in Jesus name. Kanang dili madali-dalion. Kinahanglan una sa tanan na ipag-examine. Ayaw ninyo kalimti kanang word pag-examine. Na gani magpaampo unya nagsakit ang atay. Example lang. Sama sa akong nasinatian sa akong mga kaubanan nga kaniadto dunay giampuan unya ako may tigitara ato. Dili pa kaayo ko haniti anang pag-ampo kay kuyog-kuyog pa man ko ato. Unya dito na ko nadiskubrihan kay doon na po'y pastor pod nga nangutana nagmurag kulok ko bildo bitaw sila. Nya kusog man ko kaing maniid kaniadto. Murag kog chismoso kaniadto ba. Kusog lang ko kaing maniid. Nay usa ka pastor nga niingon nga murag dili man siguro tumao tong gilitok atong usang igsuon natos pagtuo. Imbis ang kana bitaw nga maayo ang sakit, ang mawagtang ang sakit. Kato naman noong taptan sa sakit mo'y mawagtang. Kay imbis girebuke ang sakit, ang girebuke ang atay man noon. Nya nagkasakit og kidney, ang imbis ang sakit mo oy rebukon, ang kidney man oy girebuke. Ikaw nga kidney sa pangalan ni Jesus pahawa. Ana pahawa na noon ang kidney. Muna nga magbantay ta mga kaigsunan. Kini bitaw in Jesus name dili na siya pamaagi sa tao. Authority na siya nga gibili ni Jesus Christ. Kinahanglan kaadtigot ang mogamit ni ana. Sama gud sa armas. Kanang armas nga bisag magtinir kag armas nya di kakabalong mo pabuto. Huwag yapoy kapuslanan. Magtinir kag armas, like example, magtinir kag armas unya di ka ni kakabalong mo hinlo ana. Gitaya na di ay na. Di man po na pwede nga imura nang ipanghadlok. Kanang in Jesus name dili na sa pwedeng ipanghadlok lang na nimo sa yawa.